atong mga pagampo o pangamuyo kang Senyor San Roque. Maluloy-on uyamot nga Dios, Ginoo ug Amahan nga mahigugmaon, gihatagan mo kami og tambal sa among mga balatian diha kang Senyor San Roque, aron tungod sa iyang panabang makita namo ang kaayo sa kalag ug lawas. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa mga birtudes nga gihiyas mo kaniya, kay siya ang among dalangpanan nga tambal sa mga sakit nga mananakod. Ipaayway mo kanamo ang mga sakit nga mananakod. O Amahan nga mahigugmaon, nga tungod sa mga pahanungdan sa imong matamis o yamot nga anak, ug tungod sa mga birtudes ni San Roque nga among langitnon nga tambal, ingon man giampo namo kanimo ang Santa Iglesia Katolika, ang Santo Papa nga pangulo niya, ang mga haring Kristiyanos, aron magpadayon gihapon sa pagsilbi kanimo, ug ang mga erehis nga dili pinunyagan managbalik og moila kanimo, ingon man luwason mo ang mga kalag sa purgatorio ug ang anaa sa salang mortal, aron mahigawas ni anang hilo nga impurnohanon sa mga sala. Aron kaming tanan mo bati sa katamis ning langitnon nga tambal, ug maabot namo tungod kaniya ang dayon nga katamis didto sa langit. Amen. Amahan namo na sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nakapasaylo kami sa mga kasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualo sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naa sa nga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nakapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualo sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo na ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nakapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualo sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa katuigan nga walay katapusan. Amen. sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen.
Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ana sa kanimo. Mayong buntag sa tanang parokyano ni San Pablo Apostol sa Inabanga ug sa tanang inabangnon sa tibuok kalibutan. Ug sa tanan nga nagasunod nining atong Santos nga Misa pinagi sa Facebook Live. Karon aniya ta sa ikalimang Domingo sa Kwaresma. Kini atong Santos nga Misa pahinungod ni pasalamat ngadto kang San Miguel Arcangel, pasalamat pahinungod sa ika-usa ka gatus nga birthday adlaw natawhan ni Gabriela Selmar niadtong Marso 25. Alang sa kapahulayan nga dayon, kapasayloan sa mga sala sa makalag ni Bombi Jr., Crescencio, Berhenia, Maria, Bernaldo, Elmero, Artemia, Lucrecia, Faustino, Susana, Sabino, Miguela, Nomi, Camilio, Yancy, Franz, Bonifacia, ug sa tanang makalag sa purgatorio, sa makalag ni Proctoso Jr., Estela, ug sa tanang mga nangamatay sa COVID-19, ug sa tanang kalag sa purgatorio. Alang sa makalag ni Minerva, Jonathan, Angelo, Nemesiano, Antolin, Zacarias, Felipa, Pablo, Natividad, Nicanor Sr., Nicanor Jr., Lito, Danilo, Leonela, Edgardo, Josefa, Eulalia, Esperanza, Remigio, Tomasa, Felipe, Pedro, Francisco, Clemencita, ug sa tanang makalag sa purgatorio. Sa makalag ni Pedro, Felipa, Tereseta, Claudio, Alfredo Sr., Ramon, Francesca, Florentina, Chudora, Gregorio, George, Zinaida, Fortunata, Pureza, Francisco, ug sa tanang makalag sa purgatorio. And through the intercession of San Roque for family protection, sa mga pamilya ni Rosalina ug Elby Sobrio and family, pamilya ni Darren and Rodel Sigara and family from Toledo City, Cebu, sa mga pamilya sa mga umpang Reconalia, Incoy, Mag-Usara, sa tanang Kristohanong katilingban sa parokya ni San Miguel Arcangel sa San Miguel Bohol, ug sa tanang mga nagkahiusa nining Santos nga Misa through FB Live for a family protection, ug sa tanang mga igsonato nga mga bedridden nga diha sila nga dili unta sila kawad-an sa paglaom, ang Ginoo magauban unta kanila. Ugaron nga ngayon kita mo sa ulog ni Santos nga Misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Nagakumbisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ug dako iyamot sa unahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala sa buhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami, Ginoong Dios namo, nga ang imong panabang magkugiunta kami paglakaw diha niya ng gugma nga nakapasibot sa imong anak sa pagtugyan sa iyang kaugalingon tungod sa iyang gugma sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari ban kanimog sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Nag-ingon ang Ginoong Dios, ablihan ko ang inyong mga lubong, ug banhawon ko kamo, ug katawhan ko. Dadon ko kamo balik sa yuta sa Israel. Ug unya hibawaan ninyo, nga ako mao ang Ginoo. Inigbukas ko sa inyong mga lubnganan, ug inigbanhaw ko kaninyo, ug katawhan ko. Papuyon ko diha kaninyo ang akong espiritu, ug mabuhi kamo, ug ibutang ko kamo sa inyong kaugalingong yuta. Unya hibaw-an ninyo, nga ako, ang Ginoo nga nakigsulti kaninyo, mao'y naghimo niini.
Ako, ang Ginoo, nagsulti. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy ug ang kapuno sa kaluwasan. Gikan sa kahiladman nagatuaw ako kanimo, o Ginoo. Ginoong patalinghugi ang akong tingog. Abliha ang imong mga dalunggan sa akong tingog diha sa pagpangamuyo. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy ug ang kapuno sa kaluwasan. Kung ikaw, o Ginoo, magtimaan sa mga kalapasan, Ginoo, kinsay makalahutay, apan diha kanimo anaa ang pasaylo, aron ikaw pagatahuron. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy ug ang kapuno sa kaluwasan. Nagasalig ako sa Ginoo, ang akong kalag nagasalig sa iyang pulong, labaw sa mga gwardya nga nagpaabot sa kaadlawon, papaabuta ang Israel sa Ginoo. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy ug ang kapuno sa kaluwasan. Kay diha sa Ginoo anaa ang kaluoy, ug diha kaniya ang kapuno sa kaluwasan, ug iyang luwason ang Israel sa tanan niyang kadautan. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy ug ang kapuno sa kaluwasan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Ang tao nga nagkinabuhi sumala sa tawhanong kinaiya, dili gayud makapahimuot sa Dios. Apan wala na kamo magkinabuhi nga minanduan sa tawhanong kinaiya, kundili sa Espiritu. Kung tinuod man galing nga ang Espiritu sa Dios, anaa na sa inyong kasing-kasing. Kadtong walay Espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Apan kung nagpuyo si Kristo sa inyong kasing-kasing, bisan patay ang inyong lawas tungod sa sala, buhi ang inyong Espiritu tungod kay gihimo man kamong matarong sa Dios. Kung nagpuyo sa inyong kasing-kasing ang Espiritu sa Dios, nga nagbanhaw kang Hesus, siya ang nagbanhaw kang Hesus, muhatag usab o kinabuhi sa inyong mga lawas, pinaagi sa iyang Espiritu nga anaa kaninyo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo manaka ninyo. Maanausap kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Hingayaon ikaw, o Ginoo. Busa ang magsuon nga si Maria ug si Marta nagpadalag balita kang Hesus nga nasakit si Lazaro. Ang suod niyang higala. Sa pagkabalita ni Hesus niini, miingon siya, dili siya mamatay niining sakita. Nahitabo kini aron kapasidunggan ang Dios ug pinaagi nini kapasidunggan usab ang anak sa Dios. Suod si Jesus ni Marta ug ni Maria ug ni Lazaro. Sa pagkabalita niya nga nasakit si Lazaro, nagpabilin siya duha pa kaadlaw ni adtong dapita. Unya, miingon siya sa mga tinun-an, mamali kita sa Hudiya. Sa pag-abot ni Jesus, nasayra niya nga si Lazaro upat na kaadlaw didto sa lubnganan. Sa pagabalita ni Marta nga taliabot si Jesus, migula siya aron pagsugat kaniya.
Apan nagpabilin sa balay si Maria. Si Marta miingon kang Jesus, kung dinhi ka pa lamang Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsuon, hinuon, nasayod ako nga bisan karon, muhatag ang Dios kanimo bisag unsay imong pangayoon. Si Jesus mingon kaniya, mabanhaw ang imong igsuon. Siya mitubag, nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw. Ug si Jesus miingon kaniya, ako ang pagabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagatuo kanako bisan tuod mamatay, mabuhi. Ug ang tanan nga buhi ug nagatuo kanako dili gayud mamatay. Mituo ka ba niini? Ug siya mitubag, oo Ginoo, mituo ako nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga moanhi sa kalibutan. Nakita ni Jesus nga naghilak siya, ingon man ang mga Hudiyo nga mikuyog kaniya, ug natandog pag-ayo ang iyang kasing-kasing, ug nanghupaw siya. Haid man ninyo siya ilubong, nangutana siya kanila. Dali nga ri og tan-awa, Ginoo, mitubag sila. Ug mihilak si Jesus, tungod niini ang mga Hudiyo mingon, tan-awa, pagkadako gayud sa iyang paghigugma kang Lazaro. Apan ang uban miingon, dili ba gipakuha man niya ang mata, gipabuka man niya ang mata sa buta, nganong wala man siya makapugong sa kamatayon ni Lazaro. Natandog na usab ang kasing-kasing ni Jesus, umiadto siya sa lubong, usa kini kalangob ug ang pultahan niini gialihag bato. Kuhaan ninyo ang bato, misugo si Jesus. Si Marta, ang igsuon sa namatay, miingon, Ginoo, baho na siya karon, kay upat naman kaadlaw nagilubong siya. Si Jesus mingon kaniya, wala ko ba ikaw sultihi nga makita mo ang himaya sa Dios kung motuo ka? Ug ilang gikuha ang bato, unya mihangad si Jesus ug miingon, Amahan, nagpasalamat ako kanimo nga namati ka kanako. Nasayod ako nga kanunay kang mamati kanako apan. Nagsulti ako niini tungod niining mga tawo nga ania dinhi. Aron sila mutuo nga ikaw maoy nagpadala kanako. Ug human niya isulti kini, misinggit siyag kusog. Lazaro gula nga re. Umigula ang namatay nga binugkusan og mga bindahi ang iyang mga kamot ug tiil. Ug ang iyang naong pinutos ug panapton, badbari ninyo ug palakta, giingnan sila ni Jesus. Dagan sa mga Hudiyo nga miduaw kang Maria, nakakita sa gibuhat ni Jesus ug mituo sila kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang kalibutan, labi na sa atong nasod sa Pilipinas, halos man siguro kitang tanan nahadlok aning coronavirus nga nagdala og kamatayon. Ug dili lang kahadlok sa kamatayon kundi naglisod-lisod gyud ta sa atong kinabuhi karon. Ug sa tinuod lang kitang tanan nagkalisod og nahadlok nining gitawag nato og kamatayon. But the story of the raising of Lazaro was a challenge to never give up hope, even in the hopeless situation in which we found ourselves as individuals, as community, and as a nation. It is never too late for God to revive and revitalize us, our community, and our nation. So, unsa may atong buhaton in order for God to revive and revitalize us? We must learn to cooperate with God through practical obedience and doing God's will. So kung maingon, nga doon natay community quarantine, lockdown,
kini usa ka buhat nga maayo nga para nato ma-prevent nato ang pag-spread sa coronavirus. Kung kini kaayuhan kanato, kini usa ni kabubuton sa Ginoo. It is God's will. Unsang mga butanga nga makaayo nato sa atong katilingban ug sa atong nasod, usa ni ka God's will, mga igsuon. Ang ato lang gikinahanglan maoning to cooperate. We must learn to cooperate with God. So maingon ko nga ang imong pagsunod sa patakaran niining atong present situation karon nga pamaagi nga to avoid pag-spread sa coronavirus o dili ta masudlan niining coronavirus is to cooperate. Sa ato dayong pag-cooperate, nakakaton ta pagsunod sa pag-ingunta sa kabubuton sa Ginoo kay kining tanan kaayuhan man sa atong kaugalingon, sa atong katilingban, o sa atong nasod. Pero hinumduman nato, ang Ginoo dili lang kutob sa pagka-miracle worker. So moabot ra dyon ning panahon na nga ato ning masulbad ning atong krisis sa panglawas karon, moabot ning panahon na siguro makaingon ta miracle, milagro na ni nato. Yes, moabot ra in God's time kining milagro nga masulbad ra ni nato. Makaingon ta milagroso ang Ginoo. Sama sa iyang gihimo kang Lazaro nga upat na kaadlaw dito sa lubnganan, iyang gibalik ang iyang kinabuhi ni Lazaro. Maingon ta milagroso gyud si Jesus o ang Ginoo. So ato gyud nga masabtan, God is not only a miracle worker but a giver of life. So agto gyud ning hinumduman nga more than a miracle worker, ang Ginoo more than a miracle worker but a giver of life. Mao ni nahitabo ni Lazaro, which shows God is not only a miracle worker but giver of life. Sa unsa may tumong nganong gibuhat maton ni Jesus? Unang rason, aron paghimaya samahan ug mahimaya usab ang anak sa tao, to glorify God and to glorify the Son of Man. So mao to tumong maigsuon nga si Lazaro upat na kaadlaw, nagingon siya nga dili siya mamatay niining maong sakita, matud pa niya. Nga pagkahibaw ni Jesus, pagkabalita ni Jesus nga nasakit si Lazaro, miingon si Jesus, dili siya mamatay niining sakita. Nahitabo kini aron kapasidunggan ang Dios ug pinaagi nini kapasidunggan usab ang anak sa Dios. So siguro nini atong nadungog karon, usahay mura na taog para nato ubhon la tagamay murag maglisod ta ginhawa, maingon ta nga mao na siguro ni sumusabot tag kahadlok sa kamatayon, pero dili lang ta kutob diha ilimit atong kaugalingon. Kinahanglan pud ta nga ang kinabuhing Kristohanon, kinabuhing malaumon, kay kun kita midawat sa Ginoo niining atong krisis karon, andamon pud nato paghimaya ang Ginoo aron kanunay tang malaumon nga kining tanan masulbad ra gyud. Ikaduhang rason kanong gihimo ni Jesus ang paghatag og kinabuhi balik ni Lazaro. Ikaduha, friend ni Jesus ang pamilya ni Lazaro. Suod sila nga higala. Suod si Jesus ni Marta, ni Maria, ni Marta ug ni Lazaro. Every time moadto siya sa Betania, adto siya mosaka sa balay ni Lazaro, ni Marta ug ni Maria, mga igsuon. Tungod sa ilang kinaiyang maabi-abihon, hospitality, ilang dawaton kanunay si Jesus kumaadto sa Betania. Tungod sa ilang pamilya nga maabi-abihon kanunay ni Jesus, wala magpanuko si Jesus paghupay
sa ilang kagul-anan. So ang challenge nato karon mga igsoon ni ikalimang Domingo sa Kwaresma, let's welcome Jesus in our home through our constant everyday family prayer. Kining coronavirus dili gyud na yung ato lang ta sabton nga gilisod-lisod ta, gihadlok ta, kundi on the other side, on the positive thing of coronavirus, gipabalik tang tanan sa atong pamilya ug pinaagi sa atong pamilya, mahimo untang atong pamilya karong panahon na nagitawag og domestic church. Ang atong mga simbahan sira, walay mga misa. So mauna ning panahon nga diha sa pamilya, masinati nato ang pagkasimbahan diha sa atong pamilya, nga kanunay unta natong i-welcome si Jesus diha sa atong pamilya. Akong usbon, kining maong krisis nga atong nasugatan karon, dili lang ta motutok sa negative nga epekto niini, kalisod ug kamatayon, kundi sa laing bahin on the positive side, gipahinomduman kita karon sa atong panahon karon. Go back to your family ug diha sa inyong pamilya, inyong i-welcome si Jesus sama sa pag-welcome ni Lazaro, ni Marta ug ni Maria diha sa ilang kaugalingon. Iyawat na lang sa panahon sa krisis sa pamilya, mo pataliwala si Jesus diha sa pamilya. Kutob ra bata ani sa pagpaminaw, Padre Dale? Dili. Kahibawag yug ko nga sa tanan ninyo diha mga butang sa inyong sala, ang pinakahugaw diha ang inyong mga altar. Mas mayo pa ng inyong mga computer, mga flat screen kay tinabunan pa. Pero ang inyong mga altar, pirti na dyan ang abuga. So hinahinayin na nagtrapo karon. Kay sa sunod ra ba Domingo, Benditas Lukay, ug unsa man ning Benditas Lukay, kanang inyong altar, nag-abot na ng mga nangalaya na mga lukay, pasabot nga, imong gi-welcome si Jesus sa inyong bahay. Kung magdala kag lukay, magbutang kag lukay diha sa inyong altar o sa inyong pultahan, bot pasabot, imong gi-welcome si Jesus diha sa inyong balay. Karon kay wala matay pagbinditas lukay, trapuhin na lang na inyong altar karon. Kay pirti na dyan ang abuga, wanay pagtagad, kay sige ragtanaw sa atong mga gadget, sa atong flat screen. So mauna ni dakong hagit buhato na turong simana ha, to prepare ourselves sa sunod simana nga maunang Simana Santa. Nga agi pod og pag-welcome ni Jesus diha sa atong panimalay, aron pag-abi-abi niya, ato ipakita nga nining panahon na ato na pong limpyuhan ang atong mga altar diha sa sala, kaysa ako nang giingon, nakalimtan gyud nato ang Ginoo. Nining panahon na, o gihagit siguro ta nga mobalik ta sa Ginoo. Kay we are becoming a godless people. Ang tibuok kalibutan, becoming a godless people. Mao na ni panahon nga kita mobalik sa Ginoo, o diha sa pamilya, atong i-welcome si Jesus, o diha pod sa atong tagsa-tagsa kagineya, dili lang diha sa paglimpyo sa atong mga altar, sa atong mga balay, kundi diha pod sa tagsa-tagsa kagagalingon, ang pagkighiuli, ang paghigugma o ang pagtinabangay. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhan sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak ni samahan, wala pa'y katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya samahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanato mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay og gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo samahan.
Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahanog sa anak, dungan sa mahanog sa anak, gisimba siya og himaya, umisulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kasapasiluan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Pagampo sa katilingban, taliwala ni ining krisis nga dala sa COVID-19, pangayoon ta samahan nga agakon kita niya latas sa dulom nga dalan sa pagpasakit sa iyang anak ngadto sa kahimayaan sa iyang pagkabanhaw. Sa matag pagampo, mga muyo kita sa Ginoo ug miingon, Amahan, kaluy kami ug dungga ang among pagampo. Amahan, kaluy kami ug dungga ang among pagampo. Alang sa mga nangulo sa simbahan ug mga kaparian, nga sila magpadayon sa paghatag ug panag-ingnan sa paglaom ug pagsalig sa Dios ngadto sa tanang katawhan nga napuno sa kabalaka niining panahon sa krisis. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami ug dungga ang among pagampo. Alang sa mga nangulo sa mga nasud ug mga katilingban nga magkahiusa sila sa pagtinabangay sa pagpangita og sulbad niining maong krisis ug mahalikay unta sila pagtan-aw sa kinaugalingon lamang nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami ug dungga ang among pagampo. Magampo kita alang sa mga doktor, mga nurse, tanan nga mga tawo nga nagtrabaho sa mga ospital ug mga balay tambalanan, sa mga espesyalista ug mga nagtuki sa medisina, sa tanan nga mga nangalagad sa Department of Health ug sa tanan nga naguna sa atong pag-atubang niining maong krisis. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami ug dungga ang among pagampo. Alang sa atong maayong panglawas, hilabi na kanila nga anaa sa atubangan niining makamatay nga sakit tungod sa pagpangalagad sa katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami ug dungga ang among pagampo. Alang kanila nga nakabsan sa kinabuhi, tungod kay natakdan samtang nagatiman sa mga masakiton sa COVID-19, ug namatay tungod sa paningkamot sa pagsugpo niini, ug sa ilang mga nagbangutan nga minahal sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami ug dungga ang among pagampo. Kaluy kami langitnon namong Amahan, dungga ang mga pagampo niining imong katawhan nga nasakit ug nagantos niining krisis nga among giatubang karon. Sa imong mahigugmaong kaluoy, padangata kami sa mga bunga niining among mga pagpuasa o pagpenitensya, samtang nagapaabot kami sa kadaugan sa imong bugtong anak nga gisakit ug nagantos uban kanamo nga siya buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Oh
Igsoon pagampo kamo aron ang ako ginyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga makagagahom, dungga kami aron ang imong mga alagad nga imong gibuhong sa mga pagtulunan sa Kristohanong pagtuo, mahinluan sa mga sala pinagi sa gahom nining sakripisyo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa atong Ginoong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay o magagagahom sa tanan, angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit, pinagi ni Hesukristo among Ginoo, tungod kay siya matuod nga tao, mihilak, ug tungod kay siya matuod nga Dios, mibanhaw kang Lazaro nga iyang higala, ingon man tungod sa iyang gugma sa tao, nagaagak siya kanamo nga na sa bag-ong kinabuhi, pinaagi sa santos nga mga sakramento, pinagi kaniya ang panon sa mga anghel nga nagmaya sa imong atubangan, nagasimba sa imong kahalangdon hangtod sa kahangturan, uban kanila nangamuyok kami dawaton, usab ang among mga pagdaig, samtang sa mapaubsanon pag-ila, nagaingon kami. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit sa diuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw Ginoo, ang tubaran sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo lawas ug dugo na Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas bidaig, mihatag nining ato siya matinud-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kani pag-usab bidaig, mihatag nining adto siya matinud-an og miingon. Dawata kini o panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanan mga tao aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik na. Aron paghandom sa kamatayon pagabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inomdomi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Patrick Daniel among obispog sa tanang mga pari, ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Inomdomi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, labi na sa mga kalag nga mo karong gihandom sulod ni Santos nga misa, ug sa mga kalag nga walay nagahandom kanila, alang silang kapahulayan nga dayon, kapasayloan sa ilang mga sala. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga matay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway, kaluy kaming tanan, himoa kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug ikaw nga himayaon, pinaagi na Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen.
Karon magampo kita samahan atong pangajion mga pulong itudlo kanato sa atong manonobos. Amahan namo naga sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinis sa yuta mayon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, lihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga usaylo kami sa nagasala kanamo, dili mo kami itugyan sa panunay, inunuan sa kami sa dautan. Amen. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa salaw mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaomon sa pagbalik ni Hesu Kristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesu Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayo tanawa nga mo mga sala ko dali pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa ninyo. Maana usab kanimo. Ato ipakita timan sa to panaginig sunay, panagdait manaa ninyo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Gani mao kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan katong gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Pagampo alang sa usa ka espirituhanong pagkalawat. Akong Hesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat
diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw, sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Mag-aampo kita, nangamuyo kami, makagagahom nga Dios, aron sa kanunay, mahilakip unta kami, pagkaihap uban sa mga bahin sa iyang lawas ug dugo nga among gikalawat. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata alang sa novel coronavirus. Diyos among amahan, misangpit kami kanimo, Sangpit kami niining panahon sa among panginahanglan. niining panahon sa Kaunta, mapanalipdan mo kami, batok niining hulga sa 2019 and coronavirus. Nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi, sa among mga kaigsuunan, sa among mga kaibigan. ug nahiagom sa kadaghanan. Nangalyupo kami Nangaliupo kami sa imong grasya, sa imong grasya alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan ni ining maong virus nga nagdala sa makalilisa nga sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdangi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios nung lamdag. Nangalyupo usab kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya. Mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga magkahiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagpuyo og naghari, uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kaangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Ugma pohon, Marso 30, ngadto sa 31, hantod sa Martis, magsugod na ang atong church response sa COVID-19. Dili lang pagampo ang atong gihimo, pangamoyo nga tugang San Roque, Orasyo Imperata, ato pong giapilan og mga pagkaon para nila sa atong maigsoon nga mga bedridden sa atong parokya. Kining maong budget gikuha gikan sa atong Social Apostolate Fund, ug naay ubang mga tao nga out of their generosity nga wala sila pugsa miduyog sa maong pagtubag concern sa mga bedridden mitabang, and through the encouragement and guidance of our Bishop of Talibon, Bishop Patrick Daniel Y. Parcon, kining maong apostolado sa mga bedridden nahimo ni siyang usa ka taytayan sa mga bedridden,
Kay dinhi sa atong lungsod sa Inabanga, nahurot naman ang mga gatas para kanila. Unya dili na pud ta makapalit og dinaghan. So kini maong apostolado nato karon sa atong parokya isip immediate response. Nahimong taytayan sa mga bedridden nga maka-avail sila nining maong ilang pagkaon. Mao po na nga pasalamat sadta dito sa Altoras Tubigon kay gikonsiderar ang atong gipangayo. Kay dili na malagi ta kapalit og dinaghan. So pinaagi nining maong apostolado gitagaan ta og pribilehiyo nga makapalit og daghan. Tiaw bay 94 ni sila. Mao na nga salamat sadta sa taga Social Action Apostolate sa atong parokya nga maog yung naglihok niini. So ugma pohon, apil gyapon padayon sa atong mga pagampo kay kini mga bedridden mao man ni sila daling masakit ato ni silang gitagag pagpakabana nga padayon gyapon ang atong pagampo ngadto sa Ginoo pinabigi sa panabang ni Senyor San Roque sa mga family protection padayon nato ato mga pagampo. So mao na nga naaman sa atong Facebook nga mga schedule sa mga kapilya o barangay, so huwatala na ninyo. Dili kinahanglang mag-ilog-ilog kay doon na nanay mga ngalan kinsay hatagan. So manghinaot ko nga sa kanunay mag-usa ta nining atong giatubang nga dakong krisis sa atong kinabuhi. Ang Ginoo manaka ninyo. Manalangin kaninyo magagawang nga Dios, ang Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang misa, dadon nato ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.